Radio Balik ta mga binatintig paminaw dere sa itong pagpanaguban sa itong katulumanan niyong tulumanon. Ayaw kalimot sa gapon ninyong alagad ultra roldan sa gusa hangtod sa alas 5:30. Dere sa itong pagpanaguban o kikat para sab. Atong ekaban sab dere speakers lawak ultra Ricky langgap maming kamutan atong ato sa matuwagan na batan sa pag-asa kay susamas nandan. Siyong tang batan sa pag-asa kunon sa kahimtang sa itong kapanahon. Kung doon na ba'y bagyo, doon na ba kay laing low pressure area nga ginamonitor. O kapabuta sa ninyo mga brad, hindi paminaw pag-iskot sa mga butang, iskotanan sa itong pagmanaguban karabutaga. Sa siyon ta kung nalubogan nga gihasa dapat gihaya kini usa ka barangay Kagawad nga drug surrenderes ay wa man gid moundang ay napatay sa itong mga pulis, napatay sa itong mga tinugyanan sa media. So mo lagi nang giningon bitaw nako man ang gingon nga kanunay ginana akong gingon inig suon nga advice. Wa na magpasabot nga kana bang gikontrahan ta ka. Wa taga gikontrahi mo nay labing tinuod so pranggahan ta ka wa taga gikontrahi in personal. Wa gid koy kay unsa man poy akong makuha nimo kontrahan ta kag personal wa man. Pero palihog lang nga kon og galing ni gamit pa ka sa gidali nga droga barangay Kagawad nga adik ka palihog undang kay di ko gusto nga mahitabo nining ang nahitabo nining napatay nga barangay Kagawad nga drug addict o niya drug surrenderes mahitabo usab diya kanimo nga napatay sa atong mga tinugyanan sa media kay nasayran ta makaigsoon nga patay gyud nga nakuha sa atong mga tinugyanan sa media sa dihang naglusad sila og anti-drug and bypass operation dito sa may dito sa may Waolano del Sur kining matod pa ni PDEA Bangsamoro Regional Director Jovinal Azoren nga napatay gid nila si Barangay Kagawad Larry Masid dito kini aktibo kini Barangay Kagawad dito sa may Barangay Muslim Village sa niskutan usab nga lungsod. Gibotek matod pa ni PDEA Regional Director Azoren nga drug surrenderes ni gipaseminar na dako na kayo gasto ng gobyerno. Mao niya rayon pagkatapos nga sayang magani ang tatong kwarta nga gigasto sa gobyerno alang sa mga tukang o alang sa mga drug surrenderes. Pero kay aron usab nga mas maayo naman ang tatong ipalit og bini og kapalit og abono makatabang adto sa mga mag-uuma. No, imaginon kadang mga barangay o sa ang kadang barangay mugasto og tag 100 tag 500,000. Imagine nimo di alas barangay San Luis O di na tamo adto dito sa lain, di sa tamo adto dito sa lain nga kanang lalawigan. Di sa tamo adto dito sa lain nga mga kalungsuran. Dirito sa barangay San Luis kasakop sa lungsod Malitbog Bukidnon, pilay gigastos gobyerno sa pagkuan kana bang pagseminar sa mga tukhang 100,000. 100,000 why problema nindot kay kana ka mga programa bahalag mo gasto 100,000. Pero kana untang 100,000 kung wala pa untay kung wala pa unta mo nag-adik-adik, wala pa unta mo nagsulod anang gidiling nga droga, labi na gyud kung dunay mga kagawad nga kana bang mga kagawad nga kagawad sa barangay, una rin pagkatapos ay sulod anang gidiling nga droga, kung wala pa unta mo ni sulod ana, mas ang imo tang gibuhat nga pagpamaligya o pagsulod sa gidiling nga droga, imo unta nang gi-advise nga to sa mga tao nga ayaw mo sulod ani kay daotan ni na kana untang 100,000 kapin nga gasto gikas manod na sa barangay may na mga unta nagipalit og bini og abono gihatag nga tabang ato sa mga mag-uuma, di ba? So daghan unta og mga pamilya mga mag-uuma nga natabangan o niya dayon pagkatapos mo lagi na ang problema mo balik nagpasalamat na lang ta kayo man naman man ang ginaingon nga tao ra man punta dili man punta perpekto. Maingon ta, saan ang tao raman po ta, may si Hesus Kristo ta, no, may magginoo ta kay perfecto ta na, tao raman ta, so, saan ta human naman, at least na naman po nga, pasalamatan po ta kay, naikwarta nga padunan sa gobyerno, panodlanan sa gobyerno, nadabing mo balik, matariha mo aning, o sa barangay Kagawad nga si Larry Masid, sa barangay Muslim Village, dito sa may Waolano del Sur, nga drug surrenderes nga barangay Kagawad, drug surrenderes nga kana bang tukhang nga kagawad o na rin pagkatapos
giingog nibalik pagyapon sa paggamit sa giniling nga droga, gimonitor sa itong mga tinugyanan sa media, ay napatay. So siyon sa nato karon taon-taon pagkaigsoon ang pag-asa. So siyon sa nato kuno sa ikaimtang sa atong panahon kay di kompleto ang atong adlaw kundi na itong matawagan na batan sa pag-asa kung mahibaw ka na ito kung sa ikaimtang sa panahon sa tuyo sab nga masayra na ito guwa ba kay bagyo, guwa ba kay low pressure area samtang doon natin 9 minutos pa nakilabay sa alas 5 diri sa atong pagkabaraguban. Kay gibot yag ni Director Asoren nga sa PDEA nga naitabo kuno ang pagkamatay ning napatay nila ang usa ka barangay kagawad kaysa diya naglusad sila og anti-drug bypass operation pagkamatikod niya nga pulis ang ilang giselbing asset o PDEA ang ilang giselbing asset nibunot siya nga armas alang-alang man og dilipat yon sa mga PDEA pat yun magaling nga wa mo bunot kana pagkidinoong ni bunot di ba mo nang kinaingon nga imo pagsalig nga di mo mapatay nga wa mo mubunot kay kanang uban nga labi nagingon nga kay tonto gini dago nagikayong gastos gobyerno ani rin pagkatapos nagasigil ang gapon og gamit sa gideling nga droga kadyot lang kayo kay naagkaron si Ma'am Catherine Asunto si Ma'am Catherine Asunto sa Batan sa pag-asa naka-standby na bigas linya na kwaton sa nato. Ma'am Catherine, mayong buntag di mo? Yes, mayong buntag sir, mayong buntag sa mga tubing tigpaminaw. Update sa atong ginamonitor na si Severe Tropical Storm Nympha. Nakagawas na siya sa Philippine Area of Responsibility kaganina alas 12 ng kadlawon. So, kaganina sa alas 4 na siya nahimutang sa gilayon nga 705 kilometers northeast sa Basco, Batanes, outside Par. So, naa siya yung maximum sustained wind na 110 kilometers per hour near to center. Basta na up to 135 kilometers per hour. Yung movement is pa north-northwest at 25 kilometers per hour. So, gina-expect na ito na ugma na ana siya may mutang sa gilayon nga 1,115 kilometers north-northeast sa Basco, Batanes. Then, ang habagat or southwest monsoon, active niya, pinakatas sa central o sa southern Luzon. Then, diri sa Mindanao, ang tibok dapit makasinati sa panalag sa pagdagom. At na sa madagumon nga kalangitan, nubanan sa patak-patak na pagulan o pagpanalugdog tungod sa mga localized thunderstorms, especially kung hapon o gabi. Nasarangan nga ito sa kusog na hangin ang magagitan sa bagatang kasal pang direksyon o kasarangan nga ito na sa kusog ang pagbalon sa kadagatan. Temperature range na to 23 to 33 degrees Celsius. Sunrise is 5:31 sa Buntag. Philippine Standard Time 5:11 sa Buntag. Kini sa kasayan na sunto sa DOST Pag-asa Mulugan, Mayong Buntag. Ma'am Catherine, Yes po. kung kining inyong gimonitor nga low pressure so hinay buti pa sa buta hinay ni kadool wa bay posibilidad nga ma-develop ni atos bagyo? Naatay ginamonitor sir na outside Par. Pero so na siya circulation sir, then so far kuan pa man food good ka ng Layo pa. Busog pa po ang habagat so tanaw na nato for few days kung makasulod ba gyud siya sa atong Philippine Area of Responsibility. Aha, so Ma'am Catherine Asunto, salamat kay ma'am. Salamat sir, may buntag. So, wa pa kayo yang kakabalakan. Kaya na monitor porte bang layuan ya doon na pa'y baka posibilidad nga tunaw ni sa hanging habagat kay diin na kusog man ang hanging habagat na binagyod dito sa may Catanduanes area. So doon na tayo 12 minutos sa nakalabay sa alas 5 dire sa atong pagkabaragoban. May pagkapaminaw dahil ka to sab kang Silye Saguk so Kamura. Payag pagkapaminaw sa matag karoon niya. Samdang gikamot ikwaton pa na atong balik-balikan ang pag hiskot kini magkalambigitan mga mirado dig paminaw ni atong usa ka barangay kagawad nga napatay kini sa atong mga ginsakpan sa tinugyanan sa PDEA. Human kini kuana kadabang nag-surrender man unta ni kani adto ba. Pero ni balik pa man gyud gihapon mo nagingon ato bitong ginabalik-balik ba nga ayaw mo pagtuo nga absulto na mo sa inyong gisudlan nga bisyo kay kanunay kamo ginamonitor sa atong mga pulis o ingon mo nasab sa atong mga tinugyanan sa PDEA kay ebin ninyo kamo nga nag-surrender kamo nga mga natukhang masayo na kayo mong monitoron kay naa na mo gud mo sa listahan o naa na mo gud mo sa listahan busa ang anyong buhaton
totally ipakita ginin nyo nga wa na gin mo mobalik pa niya ng bisyo ha. Kay kanunay na mahalos na lang takadadlo kabalik-balik aning issues droga. O niya rin pagkatapos magbalik-balik po mo, di isan mawala itong kuan na itong paghiskot is kahanginan o ingon mo na sabang atong mga pulis, di isan ni mosipiat nga matag-adlaw. Aduna gi mga balita nga nadakpan sa illegal nga droga. Gani pa man ang anak ni Dominador Tagarda nga City Jail, Provincial City Jail Warden nga dadakpan, may nalamang gani kayo ni Sokol, kay kung ugaling ni Sokol posibleng muhunong na po ang birthday, balhin na po ang birthday dito sa Nobyembre. Nobyembre 1. May gani kayo kani mo Sokol. Katong duha ka mga anak ni anak bang Dominador Tagarda nga katong sila si Von Clinton Tagarda o si Gregor Tagarda nga nadakpan kini nga nakuha 170,000 nga kandidat sa Cebu. O niya na pagkatapos kini mga igsoon, may nalamang gani kayuwa ni Sokol nga nagkaroon sa kustodiya gyapon sa PDEA Region 10 ubos usab sa liderato ni PDEA Regional Director Wilkins Villanueva. O mo nagiingon na pila ka adlaw grabing binalitaan na to sa gidiling nga droga. O niya karon doon na napoy karon nga bago, aduna na napoy barangay kagawad nga napatay sa ato matinugyanan sa media kay gihimo ang drug bypass operation na ni Sokol gamit ang kalibre 45 nga pistola og ingon mo na sab naa pag carbon nagtuo siguro siya og makakuan siya kada bang mapatay niya mga media nga sakto man po na sila training. Di paglan pag action palandaan og ibot sa kalibre 45 wala gihimo na target range sa lawas. Munya maningon nga kana kay napatay kay ni Sokol mabod. Amo lagi na dabi kay na mapoy uban nga wa mo Sokol pero pasakolon. Wa mo Sokol pero gi patuon ni Sokol kay pagpatay gi abayan ng 45. Di ba? So para-paraan na ngayon. matos pa mga Tagalog nga mga pulis nga. Ano pa nang iyo man ang butas? Kung ayaw ayaw lumaban, palabanin. Sila rin yung may kargada. Di ba? Susabta na ninyo. Mo nagkinaingon nga, katong wa mo Sokol ka pwede naman nagpasokolon. Niyan ay magdupa-dupa nga Commission on Human Rights, ay ba, sige apil pa noon mo. Lam mo, wa man boy nahimo, wa man gani mo nahimo sa pagsumpo sa mga gidili nga droga, di ba? So mo kana mga binatin, tig pa mena, umusa, doon na day 16 minutos na nakalabay sa alas 5 dire sa atong pagkabaragoban. Samtang sa Pikas Kabahin, gawas sa gitawag og napatay nga barangay kagawad. Ay, by the way, may pagpaminaw na ingat kang Ali Banjalan, ang atong IBC President diyan sa may barangay San Luis og igod WhatsApp sa iya kapikas nga si Lilia Banjalan kanunay kanay nga paminaw gyud sa matay kanuno gani wa gani si Piat. Wa gani si Piat buotan man ka barangay kapitan. Nya dayon na pagkatapos ang doon na po siya mga barangay kagawad nga mga buotan pod. Daghan po siya mga barangay kagawad nga mga buotan. Doon na lang siya barangay kagawad nga adik. Samtang number 1 most wanted person mga binatin tig paminaw dito sa may Sirajing og botya katungod kay doon na kini kaso nga 53 ka kasong pagpanlugos grabing nilugos sa tamas ginawa. Siya ro wa mapudpud ang banahian ani tawhana nga diin kini ka 53 ka kasos pagpanlugos. Kaya ha. Kamay ka grabe talag sa uning nga tao. Makakaya na pagpanlugos ana 53 ka kaso. Si Allen Grace Sigawan may pagkapaminaw dai kay matod man mayong bundag og pakuan ko na siya magpag-greet ko na siya sa iyang kunong mga kaperyentihan sa tanan nga taga barangay Siloo Malitbug Bukidnon. Onya dayon naaman siguro ni siya sa may gawas sa nasod, no? Og ingon man sob ko na sa mga pamilyang Angkaton o mga pamilyang Suroy, pamilyang Angkaton o dito sa may mga pamilyang Higyawan o ingon man usab sa tanan, no, nga mga pamilya labi na gyud sa mga pamilyang Sabasahay pod, no, pagpaminaw sa mga buotan po ni tanang katawhan usab diya sa may barangay Sitio Binariyuhan, barangay Siloo og mayang nga buntag salamat ka sa inyong pagkamatarong po diya dunay tinuod nga baruganan dili bahuganan nga nasayran ta mga binatin tig paminaw nga ining usa ka Rostom Sampan Juagpao nindot pa rin apelido Rostom Sampan Juagpao Jr. na grabe niya kalipay kay nga at least
nga nahimo ginago ang 53 kapag panlogos. Dayong tago-tago siya. Dabe karong kay doon may gawas nga arrest warrant. Onya dayon gi padakop gisugo ang ato mga pulis sa pagkapadakop. Hinungdan usab nga nadakpan kini ubos usab sa pagkapaningkamot ni Ariel P. Pontillas kinsa kining naisgutan usab nga suspitsado number 1 nga most wanted person dito sa may siyudad sa Hingoog. Gani pa man gibot niya usab nga sa ako nga kinsa kunong nakabalo yung nakakita sa lalaki nga ginagitawag ko ng mga binatin tigpabinaw nga hantod iri ka mga panahon no hantod iri ka mga panahon din kuan kini gipangita pa sa to mga polis biso siya sa natong maliyo ko ko gatawag aning kuan aning number pero ano lang kay si kuan na lang siguro atong paningkamutan no atong paningkamutan nga makakuan po to, makatabang po to sa magkatag og impormasyon. Tanan nga taga-Hingoog ang tanan nga taga-Hingoog kinsa katong nagkakita nining usa ka kuan no nagkakita og nakailan nining usa ka Rostom Sampan Juagpao Jr. Paliho ko no og report nga to sa mga polis kay gipangita ni dugar ning gipangita 53 ka kasos pagpanlogos. Grabe, may ganiwa mapudpud ang yang kinataw ani tawhana nga dian kini gikamutyag nilugo sa tamas ginawa may pay imo na lang ang giligpitas pertahando kay di pa unta ka pangitaos polis tanawa karon tanawa karon hinungdan usab nga gipangita ka gani pa man kinsa katong taga-Hingoog o bagaynon asa ba ni layas kini tawhana kay luoy pa din taon tong gilugos ani nga hangtod karon wa matagi justisya tungod kay pabilin pa mga nagtago-tago mahimo mo makatawag sa ilang cellphone ang numero 0917 510-3196 o baka hinon sa pinakaduol ng estasyonan sa Kabulisan, tawag mo dito. Aron na sab ka madakpan kinatawanag pagbayran niya ang gibuhat, ibalog ni Balangkuan o kung galing maaprobahan man ang death penalty sa kasong pagpanlugos o guwan pang mga heinous crime, mauna-una nigbitay, no? Aron mauna-una nigbitay mga igsoon, kasamtangan kining nagtagot-tagot pa hangtod idi ka mga panahon na. Doon na tayo 21 minutos na nakalabay sa alas 5 dire sa atong pagkapanaguban. Samtang kikabot ang kasab hangtod sa pagkakaroon, nasairan ta pagkabinatin tigpabinaw kadaga pabilin pagyapon. Nagapabilin pagyapon ang giingog kahingawa o kahingawa sa giingog ka pamilya ni kanhi mayor sa Mahinog nga si Mayor Mahinog kanhi mayor sa Mahinog nga si Jahalia. Human kini kikabot ya kinagpabilin nga na pagyapon sa kustodiya sa CIDG. Ubos usab ni Police Lieutenant Colonel Raymond Ligoden nga pagkakonbiktado sa sanggol na Sandigang Bayan 7th Division nga dugang kanhi Mayor Alex Rolion Zahalia tungod sa giingog kasong korupsyon. Nadakpan niya ito na kanabay nga adlaw tungod kay doon na may gipagkanaog nga order ang Sandigang Bayan nga sa CIDG o Police Joint Operation sa Police sa Mahinog nga dakpan na ninyo kay doon na kasong korupsyon. O niya rin, pagkatapos sa lisod sa kayog, di nato taganong pagdagad, ang kasong gipadangat dito sa Sandigang Bayan, nga doon na may gravity of the case, nga napamatudan kining salan, ang mayor nga may pagkan sa pagpirma, o live with pay, sulod sa anong kabulan, nga dili ko makatarunganon, kay security aid niya niya itong mga panonang mayor pa siya sa tuig 2008, agoy na unsa man noon nga, iya tungod kay iyang igsoon, iya mangipirmahan. Aw saya hayahay kay kinabuhi. Unom ka bulan lakaw-lakaw ka. O niya rin pagkatapos wa ka mo render sa imong trabaho kay nakalib ka. O niya gibayaran pag ikas imong lib. Gisuldo kamulo kang lakaw-lakaw sa bitang asa. Bakasyon kay gikas imong trabaho niya rin pagkatapos sildado gyapon ka. Tungod kay ang mayor imong mangigsoon. Pasakaan pagkasususa sa mga magbubuhi sa may Mahinog. Na preso, karon nadakpan. Doon na pa nag-take sa ako nga older Roldan, buutan ba yan si Mayor Jahalia, kanhi Mayor sa Mahinog Jahalia. Matingala laming anong nadakpan man ang buutan, mana mo lagi nag-ingon nga sa atong pagkabuutan. Doon na magkita gitawag o kusay nga dito magtanaw-tanaw, babayo nga ang atong gibuhat ay nakasupak sa Republic Act 1319, Republic Act 6713,
Mobita ng ginaingon nga samtang anaa mo sa inyong opisina, basa-basa po mo kanunay, o basa-basa po mo panalag sa may time. Kaya baya pa man kung kana inyong ipirmahan nga dokumento, kuha na, kana bang nakasupak na niya ng ibasa-basa ninyong libro, Republic Act 3019 kon Anti-Corrupt and Corrupt Practices Act. Nya dayon na pagkatapos muray na kapapriso ninyong libro ha. Di ba? Kundi inyo na basa-basahon og ayo. Munay na hitabo nining kanhing mayor sa ganabang mahinog mga igsoon nga looy baya. Nagserbisyo kag pipila ka tuig pagka mayor. Oo nya dayon na pagkatapos grabe nimong pagpadingkamot pagtabang atos mga tao. Buotan nagikas mga tao dabi kay wa man kanahimong buotan gobyerno. Wa man kanahimong buotan nga do sa digyang bayan kay do na man kay nahimong kalapasan sa balaod. Na pait man kay kayong balaod, pait man gyud kayong balaod pero saan balaod man. Mo maginay matuman, mo bitan ng kanunay na akong ginaingon nga kung kamu karon ng hupot o katungdanan, kamu karon na himong opisyal sa gobyerno, ayaw mo pagduo nga kamu mo'y hari din ang lugar. Di ba? Mo rin ang kanunay ba anak ko nang ipahinomdom ninyo, ayaw mo pagduo nga kamu mo'y hari na ng lugar kay kamu mo'y naghupot o katungdanan, tungod kay walay laing hari diri sa ibabaw sa kalibutan, gawas sa balaod lamang. Dili man lang kay makausag, makaduha, makatulong ako ng gisulti din ninyo aron sa pagbukas sa inyong mga mata, aron pagbukas sa inyong kasing-kasing, aron pagbukas sa inyong ulo. Nga, dili kamo mo'y hari diri sa babaw sa kalibutan, labi na kon katong mga mahari-harion nga mga naghupot og mga katungdanan. Kay moabot gid ang panahon nga tulisukon gid mo sa balaod nga inyong giabusuhan. Tanawa bito tong kanhing mayor sa Claveria, nga nahimong kanhing mayor sa lalawigan sa Misamis Oriental, nga si Antonio Bongkalingen. Ay mo rato gari ka na itong panahon. Naghuman pa bito yung termino, gipasakaan bito og kaso, nagtago-tago dito sa may barangay Kiabo, ay nadakpan sa gyapon sa CIDG. O niya dayon pagkatapos sa yon handod, gituhuan kining maora gyapoy makapadugta niya sa bilangguan ang mga sala ngayang nahimo. Kini mga igsoon agig pagbukas pagpahimata ni adtong mga public official nga mga sobras abusado o kawatan sa kwartas gobyerno. Naapay uban karon ang CIDG kinahanglan i-review ang Commission on Audit. Kinahanglan siguro tan-awon ninyo at tan-awan ninyo kay ang uban karon adunay mga lungsod nga di adunay mga lungsod adunay syudad nga din adunay sige gitawag og monthly Diyos sa matag sangguniang bayan members, sangguniang panglungsod members, sangguniang panlalawigan members. Oni aday na pagkatapos tan-awan ninyo og wa ba nahisubay ba nis balaod. No nga aduna sila gitawag og monthly Diyos. Oni aday na pagkatapos sa monthly Diyos makana sa kana ba nga PCL. Oni aday na pagkatapos walay nahimo kanang nindot mo ta ng monthly Diyos kuno na po sila ipahigayon nga mga medical mission. Pagtabang adto sa mga street kato mga grassroots area. Pagtabang paghimo man lamang og kana ba nga medical mission, libreng ibot sa ngipon, libreng paghatag og vitamina, libreng tambal gamiton kato ilang mga monthly Diyos. Dabi kay ang uban kay gihimo man ang gitawag og indirect corruption. Kay atag og monthly Diyos pila ka regular members sa sangguniang bayan og ex officio member. O ni adayon na pagkatapos sa tuig ibalik ra gyapon na sila. So gibalik sa ila personal gikuha gikan sa panudanan sa gobyerno. Pundo dito sa PCL. Ibalik na yon sa PCL dito na yon sa matag membro sa sangguniang bayan. Indirect corruption. Tan-aon siguro ni Commission on Audit. I-check ko ninyo na og naabanas balaod. Og unconstitutional kanina. So dapat lamang siguro nga ipahurong na kana tungod kay dako kana nga kawat sa kwartas gobyerno pila ka bok kagawad sa pila ka bok membro sa sangguniang bayan sa sangguniang panglungsod sa tibok Pilipinas. Almost 13,000. More or less 13,000. Kanon 13,000 times 3,000 o 5,000 nga monthly Diyos nila. Kada bulan. Oni adayon pagkatapos pila ka milyon ang nawala nga kwarta sa gobyerno. Oni adayon sa pagkatapos kung ikumparar po nato pila na ba ka mga pamilyang kabos nga matabangan ni ana. Di ba? Kadako-dako na sa sweldo sa mga membro sa sangguniang panglungsod. Kadako-dako na sa sweldo sa mga membro sa sangguniang bayan. Oni adayon pagkatapos kadako-dako na sa sweldo sa sangguniang panlalawigan. Pagkatapos adun na pag-budget sa committee hearing. Tuko man siguro magkabalo ana. O God,
budget sa committee hearing. Napagi budget mo nang ingon nga ganahan man tong uban nga membro siya sa tanan nga committee ba kay kada committee hearing doon ay budget. Labi na sa committee sa peace and order. Di ba? Dugog budget. Mo nang ganahan dagang kay mag-ilog nga mamembro sa peace and order kay doon ay budget, no? Gawas niya itong uban nga mga mayor nga di mo hatag og budget ganoon ang inyo man trabaho pag imo og committee hearing. Inyo man ang trabaho, di na mo kinahanglan budgetan pa pag-abot sa panahon sa committee hearing. Gawas sa isnak nga ihatag ninyo diha kamulo mang hearing. Mo man ay usa sa mga benepisyo. Pero kuning indirect corruption, kanang gitawag og ilang monthly Diyos kunuhay nga gikan sa kwaon na panudanan sa kwarta sa gobyerno, paingon dito sa PCL, gikan sa PCL, paingon dito, ibalik pag-abot sa katapos sa Stoic, pag-abot sa December, ibalik nga to sa mga membro sa Gunayang Bayan. Alang kana ko, indirect corruption kana. So siya kuno ninyo kana taga-commission on audit, daw i-check kuno na ninyo DILG. No, kay kamo may nagsilbing oversight sa pagkatanaw niya na aron usab nga mahibawan kon kinsa ka mga local government unit nga nang hinubra ang pagpangawat sa kwarta sa gobyerno. Pasig mapareha mo ning uban ka mga mayor nga paghuman di wa na sila sa katungdanan pero gilakag lang gyapon sila sa gobyerno perting paita. Labi na gyud kung tiguang na ta imbes kay relax na nang ka silong-silong na ta ka despunos kahoy inom-inom og kape o inom-inom og gatas makainon tungod kay tiguang na kaon niya nagserbisyo na kasulod sa dugay nga panahon sa inyong lungsod. Aniya dahil pagkatapos dakpo na day ka sa CIDG kiduna day kay kasong giatobang amo na kalbaryos ninyong kinabuhi. Samtang sa bigas kabayan nanto dili ka mga pananguna mga binal didig pabiraw gipa proseso na karon hantod sa pagkakaron sa ato mga kadaguan sa Armed Forces of the Philippines kini may kalamigitan sa gitawag og paghatag og benepisyo ni ato mga New People's Army nga mipegayon na sa pagbalik adto sa bakan sa gobyerno. Kini tungod mga binal didig pabiraw kay hantod sa pagkakaron nahibaluan ta nga adunay lain na usab, no? Adunay lain na pod nga duha ka mga New People's Army may pagkayon sa pag-surrender. Bit-bit nini ang gitawag og AK-47 kada bang M16 Armalite rifle. Kay nasayran ta nga nakita og nakadesisyon ang duha ka mga rebelling New People's Army nga mo surrender na lang tungod kay wa nagikuno siya nakita nga kayuhan sa diyang siya diha naglihok kuno sa kabukiran. Bit ko na siyang kalibre, kaning bang kalibre 45, takin o kalibre 45, pasan sa M16, onya sa panahon nga doon ay maglupad-lupad ng helicopter sa taas, tagbaot pantago, kay basig makitaan sila sa telescope site, maasin na niya, istrapingon sila sa daang masingan sa naglupad-lupad ng helicopter, mo na nakapait sa kinabuhi, pag-ikson, inong danusab, nga kining nag-surrender nga duha ka mga New People's Army, dito sa may lalawigan sa Bukidnon, ana karon kay proseso na sa ato mga sundalo ang gitawag mga binatin tig paminaw og paghatag og benepisyo alang sab ka magpuhi na magpuyo na kini sa kinabuhi ka matarong magpuyo na kini sa kinabuhi nga malinawon og ingon mo na sab mapaeskwela na uni ang ilang mga anak og hinoo nang hinaot sab ang ato mga sundalo nga dagat paano niya sa mga rebelde nga mapahigayon sa pag-surrender. Nunot usab sa ilang panawagan ngadto sa mga komunistang grupo nga mintras wa pa ka magkatagbo tundalan aron ta magpinasilay, mas maayo sigurong mo surrender na lang mudaan kay nagbahad daw si Presidente Rodrigo Duterte nga iya nang ihunong kining iklip kay tungod kay kadaghan kuno sa mga daghan pas mga NPA nga wa pa mo surrender na buti pasabot nga kun ihunong ning iklip kung doon ay mga NPA nga mag-surrender so wa na mahatag ang mga benepisyo. So mas maayo pay una mintas na pa, so mas maayo pa mohimo na lamang pag-surrender na lang mo daan. Ikson, wala ba yung igong oras dire sa itong pagkabaraguban? Bawi-dawi na ay nagutana gana sa kon asa kuno dapita mapalit ang Espirulina Pilipina. Kuan man ka na bang sa matag lalawigan sa Misamis Oriental na aman pero mas maayo mo adto mo dito sa opisina nila dia sa may door number 1. Osoriano Building dia mismo sa may dalan Tiano Montalban naa dia si Sir Delio Kiblat og ingon man sab si Chari Obaob o onya kayo na pagkatapos anaa mo di alas 8 paingon sa alas 5 naa sila dia na mo nay mo atiman ninyo mapasabot gid ninyo kon unsa ka epektibo ang Espirulina Pilipina tuo lang gid mo nangod kay nindot kay daghan na kayo nagasulay nga nagbalik-balik sila kay nakita gid nila nga dunay alibyo gid ang ilang mga balatian nga giantos kay importante man kay mo na giningon magunsa man atong pagpanarbaho magunsa man atong pagpangita
magunsa man atong kwarta kung ugaling aduna natin gibatis itong lawas. So ato na ginang panagana daan. So Espirulina Pilipina, gibutyag nga naana sila yung programa dire sa Radio Ultra alas 10:30 sa Matagalong nga Miyerkules paingon sa alas 11:30 si Chari Obaob og si Dilio Giblat nga inyo kada mabati og inyo masaran kung unsa ka epektibo og unsay kanabang anong nindot di kayo ang Espirulina Pilipina. Doon na tayo 33 minutos na kalabay sa alas 5 ba di ay? Wa na magitay igong oras sa itong pagpanaguban sa kalan sa itong kauban dito sa Transmitter Ultra Melchor Palania o Gatuto Malinaw. Ang atong kauban dito sa Pikas Lawak, ang atong engineer Des Pikas Lawak, Ricky Langga. O ikon marasab sa ngalan sa itong station manager Ultra Frank Mendez o kusabang atong tag-iyan ining Sibihan, Ma'am Gerlico Alberto Suwan o Attorney Lordan Suwan, ang atong kakawat sa Nagbayan, dini sa District 1. Sa Gyapon, kining inyong alagad sa kahanginan Ultra Roldan sa gusa maingon kaninyo daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maingon ang maghiusa o pagtinabangay may dalan sa kanambuan og ang tingog sa kabaguhan Radyo Ultra.